Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among mahigugmaon dalang panan makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kaytas-an sa mga langit. Nining taknaa Ginoo, sa gihapon kami magapasalamat kanimo nga padayon paghihapon kini nga programa dinhis kahanginan nga nagasabod sa binhi sa kamatuoran. Magapanalangin ka ni ini nga programa o panalangin ni usab kini nga estasyon. Panalangin ni usab labos tanan ang mga tawo nga nagapaminaw sa imong pulong. Hinaot pa nga ang Espiritu Santo magalamdag sa ilang mga salabutan, sa ilang mga hunahuna ug kasing-kasing, nga ang ilang mga kalag mahayagan sa mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol sa pagpangalaga diha kanimo. Among ikalipay o Dios ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pag-ampo, pinaagi lamang sa pangalan ni Kristo nga among matud nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas, ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pata moadto sa unahan, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone aron maluag-luag gani og jotay. Maayong udto kuya, mag-text na lang ko daan kay ang akong load mo expire na, unya boslot pa akong bulsa, di dayon ko makapaload. Kami kanunay mi nga nagsunod ni ining inyong programa og si tatay nakakaton na gyud, adik pagpaminaw, ingon niya sa sinugdan maglagot kuno siyang maminaw, pero di man mahitabo nga dili siya kapaminaw kay bisan og di siya maminaw mabati man niya ang radyo, nadugay mo paduol na lang siya hinuon sa radyo. Salamat kuya, ani nga programa nga nagabag-o sa kinabuhi sa tao. Ang inyo ni nga mga suki nga tigpaminawan, si Idnalyn di ay ni kuya. Okay, daghang salamat Idnalyn, no. Good news na, no, nga ang pulong sa Ginoo nga inyong gipamatian dunay ingnon talalang maayong resulta diin daw na correct o na ibanan ang atong mga pagkinabuhi nga dili uyon sa kabubuton sa Ginoo. Okay, ni apatay basahon maayong hapon sa inyo, pastor. Kana bang magpa-Bible study, pastor? Unsa may obligasyon sa magpa-Bible study? Duna ba'y hatagon oy wala? Wala mo ang inyo ra gyud ana og magpa-Bible study mo, ay mo pagunahuna nga dili mo ingon mag-andam-andam og snacks, pamahaw pa nito, no. Kuan mo na mo ihatag, wala. Ang inyo ra gyud himuon mao nga paghatag la mo og oras sa pag-Bible study. Maura na paghuman lakaw, pero ay inyo gunahuna ang kausara pod kay pagkapaga ni anang Biblia unya kausahon kaduhaon katuluhon ra ninyo.
ang pinakaubos gud ninyo kung kada adlaw yung Bible study pinakaubos gud ha, kinaubsan gina, kinagamian gina usa ka buwan kada adlaw na. Magahin mo tag 20-30 minutos. Niya after ana ay ang mga major doctrine topics mo man gikonon, tuloy-tuloy na, continuous na until nga inyong makaplagan ang kinatibuk-an alang sa kaluwasan. Salamat. Well, patay basahon. Sir, kanunay ming inyohang suki nga maminaw og nakapangutana ko kaduhana na ako'y pangutana man sa gihapon ni. So ato lang usa ni nga kuano no? Ato lang usa ni nga tagaan og inunta kuan lang usa ni kay tiksan ra unya ni ang kinini ang nangutana ani. Well, last text nga akong basahon. Sir, mo greet lang ko og happy wedding sa amo nga uyuan kamanghuran nila ning papa kaslon karong Huwebes. Advance happy wedding yo. Yo lilod. Lipay kayo mi nga kahuna-una kagyud pagminyo. Kabuutan para bagyud og gwapa sa imong asawa. Kana nindot na ang buutan o gwapa, pero bahala na lang og dili gwapa basta buutan kay magunsa lang ng gwapa unya di buutan. So nindot na. Well, mga higala, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message ang cellphone, mas may siguro Brother Libby nga malili usa nimo diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diining gikan ning dapita o mga nasuras kalibutan nagagikan ang atong pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Atong mga pinalangga nga mga viewers sa Pilipinas ug uban pang nasod sa kalibutan nga nakig-uban kanato karong gabiuna sa tulumanon sa Jesus is our hope. Kinasingkasing mo namo nga gina-welcome o kinasingkasing sad mo namo nga ginadapit sa pag-participate sa ato nga programa karong gabiuna. Pinaagi sa pag-contribute og mga dugang tubag sa pangutana nga ato nga tagdon dinhi sa ato nga tulumanon. O nialang sa atong mga viewers og mga followers sa program, palihog lang pod mga higala atong i-share no ato sa atong mga friend ang ato nga tulumanon aron daghan ang makapamati sa mga pulong sa Ginoo nga ato nga tukion dinhi sa ato nga tulumanon. Og nining gabi na ato sang gipasalamatan ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 megahertz. Salamat sa inyo makanunayon diha nga pag-hook up sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Salamat sa atong manager diha og CEO. Thank you kaayo og ni Pastor Joel Tirana. Thank you kaayo bayang gabi inos tanang taga South Cebu, dias Dumaguete, uban pang part nga maabot sa Riverside FM Cebu. Okay. Ato na ning sugdan pagbasa mga higala ang ato nga mga nagpadala og mga message ni sa ato nga programa. Okay niya si Sister Ginaline Lumuntad. Salamat sa paglab ug pagpray. Niya sad si Sister Maridel De Erio. Maayong gabi mga brad. So good evening sister. Ato sa nakita dinhi si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Livy. Maingon sab sa mga kaigsuunang tigpaminaw o sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. Niyasad si Sister G. Marie Kalapuan. Salamat po sa paglab o pagpray. Niyasad si Brother Pipi Layon. Mayong gabi, Brad John, Brad Libby, always watching from Argawanon. So, mayong gabi ni mo, Brother Pipi. Niyasan si Sister Chari de la Cruz Nugas. Salamat po, Sister Chari, sa paglab o pagpray dinhi sa ato nga tulumanon.
Good evening sa atong tanan dihang mga silingan sa mabuli nga always nagapaminaw sa atong programa lani Brad Junior diha karon Claves ni Lanster Berbina iyang family. Good evening sa nila ni Dong Sincere diha. Sumalinog, Lester Mercy uban silang pamilya. Ngadto ni Brad Totron diha Ilanan og sa mga Ilanan family nga always nagapaminaw sa ato nga programa. Good evening sad ni Brad Jack diha. Tanan diha na lang kaniyo naminaw sa mabuli. Welcome onya mga ngadto sad sa mga Serapino, mga Lipalam family, onya mga Saga family, maayong gabi. Onya ngadto sa mga Gutierrez na si Brad Felipe, Asteros Marie, onya lang Brad Eric Sinoy, maayong gabi sa biay. Ngadto na ni Roy Sayod, iyang family, lambre nila ni Brad Arturo Maglasang and family, lang Sister Vanessa diya, mga kabataan, tanan diya ato mga silingan sa mabuli, welcome sa ato nga tulumanon karong gabi una. O ni atong mga pinalangga nga tigpaminaw diha sa Libho Sab atong gipangumusta. Labi na si Sister Valentina nga always gina siya nga magpalanog sa ato nga programa. So narabato siya gi-request nga kanta sa Domingo na lang sa buntag Sister Valentina kay taas-taas man tag time god maka receive maka pwede tang makapa-play og mga request nga kanta tungod kay 2 hours man ta sa Domingo god no. Karong gabi kanang magabi kay kuan na ba ni tag 1 hour man. Okay ni asad si Chel Notario Aragon. Salamat sa paglab ug pagpray sa ato nga programa. Ato sa nakita si Sony Sumayang. Salamat gyapon sa paglab ug pagpray. Si Rodolfo Bantilan, salamat po sa paglab. Aniya si Ayan Kevin Dorotan, thank you po kayo sa paglab. Aniya ni asad ang ubo of Seventh-day Adventist Church. Ang mensahe maayong gabi mga igsuon diha kang Kristo. So thank you kayo. Obo of Seventh-day Adventist Church, niya salamat sa paglab. Niya salamat po no niyang Riverside FM on air na mga brad. So thank you kaayo sa ato nga buotan nga station manager diha. Naaman to diyang copy ang ngalan Brad John Simuano. O niya ang ato usad nga CEO diha sa Riverside FM Cebu. So thank you kaayo uban ni Pastor Joel Tirana. So thank you kaayo Riverside FM Cebu sa pag-on air sa ato nga programa. Unya tanan kaninyo diha naminaw no sa Riverside FM. So welcome kamo sa tulubanon sa Jesus is our hope. Kutob sa naabot sa Riverside FM or sa tibok kalibutan nga naglantaw sa Facebook Live. Okay. Ni asad si Brother Rodolfo Bantilan. Maayong gabi ininyo mga brad. Og sa mga naminaw watching diri sa Hiloktugan, Kananga, Leyte. Okay, salamat kaayo Brother Rodolfo Bantilan. Anyaniasad si Pascualita Calusor. Good evening ninyo diha mga brad. Diya na pod mi naminaw sa radio. God bless. So, salamat kaayo. Salamat sa inyong pagpaminaw, Sister Kualing, no? Kumusta mong tanan diyan? Las Tatay Justiniano, Brother Dudong Lumapak, maayong gabi inyo. Salamat sa inyong pagsunod sa itong programa, ha? God bless inyong tanan niya. Salamat nga dili nyo malimtan ang inyong ubos nga igsoon. Okay, ni asad si Arofino Moreno. Salamat po sa paglab o pagpray sa ato nga programa, Brother Rofino. Kanya ato ning lantawon mga higala ang mga kahigalaan nato nga nag-send og heart unya ang uban nag-like sa ato nga program. Arita sa mga nag-send og heart sa ato nga programa. Ato nakita dinhi si Sister G. Marie Kalapuan, Jelo Canales, Chel Notario Aragon, Chari de la Cruz Nugas, Ayan Kevin Dorotan, Obo of Seventh-day Adventist Church, Angeline Mendoza Macias, Marlita Edar, Mian Fuentes, Ronilo Itang, Jenny Rama Fermin. Okay, aritas mga nag-like ni si Jibni Jerez Malati, Anisito Preselias, FG Kaburnay, Binje
Delauta Masyon, Jik Sumalinog, Rodolfo Bantilan, Nelson Punay, Yasad si Makmak Pahamutang, Onya Elina Pacifico, Rupino Moreno. So thank you kaayo. Mao ni ato manakita dinhi nga nag-like unya nag-love sa ato nga program. Okay, pwede po mo makasend higalag mga messages kay atong basahon dinhi unya ato pong nakita si Mami Ann Fuentes. Okay, ato ning basahon iyang mensahe. Mayong gabi sa inyong tanan diha, Brother John, Libi Isaw, o uban pa na diha sa tanan. Okay, good evening, ma'am. Aniasad si Emilio Romaga. God bless sa inyong programa. Okay, God bless also, Brother Emilio Romaga. Niya po si Ma'am Ann Fuentes. Salamat po sa pag-send o tulo ka mga heart, ma'am. No, thank you kaayo. Okay, ato ning lilion makadiyot ang ato nga cellphone, ato ning tanawon ang ato messenger kani asay mga nag-view kay ato po ning gi-share god. Salamat landong sincere dias mabuli. Ato ning buutan nga silingan sa biyano. Okay, thank you kaayo sa inyong pagpakig-uban sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Ato ning tanaw ning atong keypad nga cellphone. Ato ning tanaw kay murag niya sa message. Okay, niya po Sister Philly Disor. Good evening Kuya Libby, Brad John, og sa tanan naminaw karon. Labi na sa atong kaigsuonan diri sa Barangay Dolores, Ormoc. Salamat sa pagbasa, Kuya. Salamat po no sa pagpakiguban niya ni apod si Brother Belio Lecciones. Mr. Texter, og may Biblia ka tan-awa ang Levitico 11 aron masayod ka, ayaw pataka og tumo-tumo og imong kaugalingon. Kitiway gikan ni Brother Belio Lecciones. Okay, salamat kay Brother Belio. Good evening ni mo diha no. Diha sa Tambungon. Okay, mayong hapon Brother Libby, palihog kog patugtog unya ang dalan nga gilaktan ko, Ginoo mo'y kauban ko, si Valentina ni. Salamat bro. Sa kuanan siguro otro lang ni og text Sister Valentina karong Domingo sa buntag kay maka may higayon man taas-taas man tag panahon sa ato nga programa, so makapaplay ta sa inyo nga mga inyo nga request nga kanta. May gabi na ni Adong Mulo diya Ilanan, Danisioni, Lanjak, Inday Josie diya. Kanunay na sila nga naminaw sad sa ato nga tulumanon. Kusog ba na ilang sound po diya. So good evening yung tanan no, atong mga silingan diya mabuli nga naminaw sa ato nga programa. Okay. Ato sa ning hunungan makadiyot pagbasa gala ato lang basahon karon taod-taod. Last na niya akong basahon. Kay ato tas pangutana. Yes, Brother Doming Bunukan, maayong gabi ininyong duha, Brad Lib, ug Brad John, og sa tanang makaigsunan nga mahigugmaon nga makahibalo sa kamatuoran. Salamat, Brad. Salamat po, Brother Doming, sa pag-pray o pag-love sa ato nga programa. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pangutana. Okay, adto ta Brother Libby aning pangutana no. So Brother Momi Pascual, salamat sa imong pangutana unya salamat pod sa imong pagsabot no. Maayo kay kanini ang nasabta nimo ang among side diri kay kada gabi ira magod usara ka pangutana. Unya mag-abot ang pangutana. Mauna nga naay mga pangutana nga madugay-dugay pero walay pangutana nga dili gid dinhi ato nato tagaan og higayon pagpasabot no. Brother Momi Pascual, no, salamat kaayo. Ato ni basahon, maayong gabi sir, kanunay ming nagsunod ninyo. Base sa Biblia, naluwas kita sa grasya ug maluwas kita
sa pagtuo kang Kristo. Ang inyo maluwas sa kasuguan, sayop mo. Salamat. Okay, daghang salamat kaayo Brother Momi Pascual, no? Kanang imong gisulti, Brother Momi, nga naluwas ta sa grasya, 100% tinuod, insakto na, 100% pod nituo miana. Sunod sa imong gisulti, nga maluwas pinagis pagtuo kang Kristo, 100% insakto na, tinuod na, 100% ning tuo pod miniana. Ang dili lang namo matuuhan kanang imong huna-huna nga dili na ang kasugan. Giingon nimo nga naluwas kita sa grasya, maluwas sa pagtuo kang Kristo, ang inyo maluwas sa kasuguan, sayop mo. Oh, okay. Dugay-dugay na magyuding atong programa, Brother Momi Pascual. Unya, naamagyoy mga tao nga nagpamatuod gani sila nga dili kumplito ang ilahang pagbati sa ilang kinabuhi kung mames nila pagpaminaw ang atong programa. Ang uban pod base sa gisulti nila nga mura og sa tao pa sa tambal pa ni ilang maintenance ang ato nga programa. Bisan kausa kung sa Tagalog pa kahit ni minsan wa gyud na mahitabo nga nagsulti mi, nagpasabot mi nga maluwas ta pinaagi sa kasuguan. Wala. Balik ko nako kanang imong gisulti naluwas ta sa grasya, 100% insakto na, tinuod na, 100% ning tuom yan ana. O kanang giingon nimo nga maluwas ta pinaagi kang Kristo, 100% insakto na, tinuod na og 100% ning tuo sad mi ana. Ang bikil ra gyud niini kanang imong giingon nga sa inyo maluwas kasuguan, wa man mi magsulti sa kasuguan maluwas ta. Wa. Unya ang imong baruganan mao tungod sa grasya, tungod sa pagtuo, imo na nga giwala gipadaplin ang kasuguan. Dili gid na maoy kuan Brother Mumi, ha? Maoy insakto nga gipasabot dinhi sa Biblia. Well, kung atong hisgutan, no, sa grasya okay man na. Ni ata sa kanang hisgutag pagtuo. Kung imong basahon ang gisulti ni San Pablo sa Roma 3:31, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo? Hinunua wala gayod, gipabarog hinuon nato ang kasuguan. So sa prinsipyo ug baruganan ug pagtuo ni Apostol Pablo nagkapariho mi. Diha ra sa imong baruganan ug pagtuo wa gyud ka kapariho. Sunod si San Pablo nagsulti siya sa noong Timoteo 6:14, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang kasuguan hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Ayaw kalimot niya na, Brother Momi Pascual. Ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Busa sa pagpangwali sa mga apostoles, lalo na ni Apostol Pablo, kining programa nga inyong ginapamatian nagkatakdo, wa magkakontradik. Wa magkakontradik. Bantayan ang kasuguan hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Sa Galacia Kapitulo 3, versikulo 24, nagsulti nga busa ang kasuguan nahimong atong magtatagad ug mag-aagak ngadto kang Kristo aron kita pakamatarungon diha sa pagtuo. Busa ang grasya, ang pagtuo ug ang kasuguan dili magkabulag. Kung imong nuntan, Brother Mumi, ang gisulti ni Kristo sa Mateo 5:17 ug 18 matud pa ni Ginoong Hesus, ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta.
Meaning, kay wa man bungkagan ni Kristo, nagpabilin ang kasuguan, unya, og sa mga propeta, meaning, nga sa pag-abot ni Kristo, sa kapanahonan ni Kristo, may naa paghapon ang kahigayunan sa propeta. Ngayon siya, mianhi ko dili sa pagbungkag, kundili sa pagtuman. Ang Juan 10:27, ang mga iya ni Kristo nagsunod kang Kristo. Matud pa ni Kristo, mianhi ko dili sa pagbungkag, kundili sa pagtuman. Ang mga iya ni Kristo nagsunod kang Kristo. Kung nag-angkon ka nga Kristohanon ka, nga naman nga nalahi ka man ni Kristo nga mao'y sundon, nga wa man ka magsunod sa kasuguan. Klaro na. Unya, gisulti na ni Kristo, sumala sa Juan 15:10, kung tumano ninyo ang mga sugo, maingon nga gituman ko ang sugo sa amahan. Si Kristo na mismo ang namulong niya na. So kung pagtuo grasyang hisgutan, wa gyud na magkakontradik, magkabulag og ang kasuguan. Tandaan nato na. Kay muna gisulti ni Kristo, git nagtuman gani siya sa kasuguan. Sa Mateo 5:18 siya, sultihan ko kamo. Si Kristo ang nagsulti. Sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta. Sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o usa ka tulpok hangtod nga ang tanan matuman. Naa pang langit ni apang yuta, wa gyud kunoy sayloan hangtod nga ang tanan matuman. Kung imong basahon na hinumduman nimo kay mahilom ra manggudtag kadali ining puntuhas kasuguan pagtuo, igpapahulay na po sugo, larawan niya may tungod sa kananaang daytarilo, unya ikahilom, pila lang kaadlaw, mubalik na po, naa na say mga pangutana. Kung inyong nahinumduman ang gibasa nato, sumalas ng laging nangaging mga panahon, Lucas 18:18 hanggang 21. Usa sa mga pangulo sa relihiyon, nangutana niya, "Good sir, maayong magtutudlo." Muna iyang pangutana, "What shall I do to get to heaven?" Muna ang pangutana niya sa maayong magtutudlo. Muna nga mas maayo siguro, Brother Mumi Pascual, nga adto mo magpatudlo kang Kristo kay maayo man siyang magtutudlo. Unya, ang Biblia kay magtudlo man sa panahon ni Kristo, imong susihon kung nagsulti ba si Kristo sama sa inyong gisulti karon. Ingon maayong magtutudlo, "What shall I do to get to heaven?" Muna'y pangutana, unsa may akong buhaton aron ko nga makaadto sa langit? Ingon si Ginoong Hesus nga, do you realize, imo bang gipamalandong sa imong pag-ingon akong maayong magtutudlo, walay lain nga maayo kundi ang Dios lamang. Ang Dios argid mo'y maayo. Apan mahitungod sa imong pangutana, matud pa ni Ginoong Hesus, you know what the 10 Commandments say. Nasayod ka na og unsay gisulti sa napulo kasugo. Tanawa, gipamulong na ni Kristo. So ang dako gyud kaayo nga pagkakaiba kana bang pagtudlo sa inyong mga pangulo sa simbahan og sa gitudlo ni Kristo og sa gitudlo sa mga apostoles. Og pagtuo kang Kristo, yes, insakto na. Pero ang sayop diha nga motuo ka kang Kristo, pero di ka na magsunod sa kasuguan mo na sayop. Sa nang Juan Kapitulo 2, versikulo 4, gipamulong ni Kristo. Ang Apostol Pedro? Ni Apostol Juan 2:4. Siya nga magaingon, ako nakaila kaniya, apan wala magbantay siyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Kapag nag-angkon ka nga ikaw Christian, pero wa ka magtuman sa sugo, matud pas Biblia, bakakon ug walay kamatuoran. Mauna nga karong panahon na Brother Mumi Pascual,
Daghan ang nag-angkon nga siya Christian, nangalagad sa Ginoo, nagsimba, nagampo, pero likod ni ining tanan, bakakon siya ug walay kamatuoran sa rason nga wala niya sunda ang kasuguan. Kana Biblia ang namulong ana. Kung atong tan-awon ang pamulong ni Kristo, nga dili tanan mag-ingon nako Ginoo Ginoo makasulod sa langit kundi ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Tanawa, ang makasulod sa gingharian sa langit ang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Unsa maning kabubuton sa Dios? Salmo 8:40 mao ang iyang kasuguan. Namulong si Kristo, kung tumano ninyo ang mga sugo, maingon nga gituman ko ang sugo sa akong amahan. Sumala sa Juan 15:10. Karon nga nung mahitabo magyud nga mura baog sa inyong kinabuhi, makita nimo half lie, half truth. Ang katunga bakak, ang katunga kamatuoran. Kay kanang sa grasya, naluwas ta. Kanang pagtuo, pagkamatarongon ta nga kang Kristo, insakto na. Ang sayo pra diha, muna nga half lie, half truth. Ang sayo pra diha, nga wa na mo magsunod sa kasuguan. Muna nga ni ay pangutana ni Kristo, until now, wala ninyo ni tagai o higayon sa inyong kasing-kasing o hunahuna nga inyo ning tubagon. Ang pangutana ni Kristo, matud pa ni Kristo sa Lucas 6:46. And why call ye me, Lord, Lord, and do not things which I say? Nganong mutawag mo nako Ginoo, Ginoo, apan dili mubuhat sa ginasugo ko kaninyo. Remember, ang gingon sa maing magtutudlo, you know what the 10 Commandments say. Ang pangutana, ang nangutana na ingon, what shall I do to get to heaven? Hinumdumin inyo kana, Brother Pascual, Brother Mumi Pascual. Nalipay kaayo mi diri nga nakaabot ni ang imong pangutana diri, kay pinaagi sa inyong pangutana, ma-enlight, ma-open, ang mga sirado nga mga hunahuna, ma-enlight ang mga hunahuna nga naapa sa kangitngitan. Sa laktod pagkasulti, kining pangutanahan nimo Brother Mumi, usa sa mga butang nga maghatag og kaalam sa tao. Busa kami diri magaingon nga huwag na kayong magpabingi-bingian at magpabulag-bulagan. Kini bang magpabungol-bungol o ang magpabuta-buta, dili man na bungol, dili man po na buta, nagpabungol-bungol o nagpakabuta. Dili na buta, nakadungog na, nakabati na, pero ang nadunggan o ang nabatian, wala tagda kay ang gipatalinghugan ang pulong nga gitudlo sa mga lider sa simbahan nga dili na mosunod sa kasuguan. Mugamit sa Salmo 147, 19 ug 20, kay dito ra sa Israel, wa tay labot ana. Maunay hinungdan nga sa adlaw unya sa katapusan, daghang mga bigo nga sila na nagdahom ug nagunahuna nga mga luwas apan ang ilang dangatan mao ang pagkalaglag. Mao nga si Ginoong Hesus namulong siya Mateo 7:21, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Karon balansiha kuno Brother Mumi, kining gihisgutan baga sa Salmo 1:1 ug 2 nagingon, bulahan ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan, ni magatindog sa dalan sa mga makasasala, ni magalingkod sa lingkuranan sa mga mayubiton. Kundili anaa sa kasuguan Hiuba ang iyang kalipay ug nagapamalandong siya sa adlaw ug sa gabii. Pagkaklaro, ginapamalandong ang kadtong taong nagbiya sa pagkadautan, bulahan ang taong nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan.
ni magatindog sa dalan sa mga makasasala, ni magalingkod sa lingkuranan sa mga mayubiton. Kundili anaa sa kasuguan niya, sa kasuguan Hiyuba ang iyang kalipay, og nagapamalandong siya sa adlaw og sa gabi. Hilabihan kanindot aning pagkasulti Brother Mumi Pascual. Ug unya, kung ato gyud nga hatagan ba og pagpamalandong kining mga bahina, ngano nga ang niya sa Biblia isalikway samtang ang wa sa Biblia mao'y tumanon. Asa man ka makakita og bersikulo sa Biblia nga tungod sa pagtuo, tungod sa grasya, isalikway na ang kasuguan. Wala kay makita ni ana. Og unya, tinuod na nga ang tao maluwas diha kang Kristo, pero wa kay makita og mabasa sa Biblia nga ang tao tungod kay maluwas kang Kristo, dili na ang tao mosunod sa kasuguan. Prueba nga ang tao maluwas kang Kristo, sumala sa ikaduhang Timoteo 3:15 nagingon, og nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Tanawa ha? Tanawa. Ang tao maluwas pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Mao nang gisulti ni San Pablo sa 3:31 nga gibungkag banato ang kasuguan tungod sa mong pagtuo, wala gayod, hinunuag gipabarog nato ang kasuguan. Brother Mumi Pascual, uban sa tanang mga naminaw karon sa pangalan sa atong Ginoong Hesukristo, hinumdumin ninyo nga ang kamatuoran inyo nang nabatian o napatalinghugan. Mao nang gisulti sa Herbihanon 3:15 samtang ginaingon pa karong adlaw. Pagkadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyong pagahia ang inyong mga kasing-kasing, ingon ni adtong pagpangsupil nila batok kanako. Ayaw pagahia ang inyong mga kasing-kasing. Napatalinghugan ninyo ang pulong ni Ginoong, napatalinghugan niyo ang pulong sa mga apostoles, sigon sa mga bersikulong atong ginabasa, o way rason nga dili na mo way rason nga moingon mong wa mo makahibaw. Sa Juan kapitulo 12 versikulo 50 nagingon nga ang tao nga walay hibang kaagan sa kasuguan mga tinunglo. Mauna nga ang tao nga wa magsunod sa kasuguan naghulat na lang na sa insaktong panahon nga siya pagahukman, kay matud pas Biblia ang wa magsunod sa kasuguan, walay kamatuoran og bakakon. Unya ang bakakon Juan 8:44 gikan sa yawa, ang kamatuoran si Kristo, Juan 14:6 og ang kamatuoran kasuguan sumala sa Salmo 119:142, ang pulong sa Dios ni ana nagpamatuod kaninyo kanatong tanan. Busa ang Juan 17:17 nagingon, balaana sila pinaagi sa kamatuoran. Ang imong pulong mao ang kamatuoran. Busa ang inyong gipaminawan niini nga programa, mga kamatuoran, mga balaan nga mga pulong nga nagagikan sa balaang kasulatan. Tuguti Brother Mumi, uban sa tanang mga naminaw karon nga ang pulong sa kamatuoran atong kinabuhian, atong dawaton, atong tuhuan, atong tumanon sa pagbalik unya ni Kristo. Nagsulti na nga daan si Kristo ang makasulod sa gingharian sa langit, ang nagtuman sa kabubuton sa mahan nga nasa langit. Mao nag-ingon si Kristo, you know what the 10 commandments say. Itugot unta sa kaitasan, Brother Mumi, uban sa nang manaminaw, nga ang mga pulong nga inyong ginapamatian, andam ang inyong kasing-kasing sa pagsunod o sa pagtuman nini. Kay matud pa sumala sa Santiago 1:21-22, busal lugorin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling o sa naghingapin nga pagkadautan, ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong
nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Hinuon tumanan ninyo ang pulong og dili kay magpaminaw ra kamo niini. Brother Mumi Pascual uban sa nang naminaw, ang pulong sa Dios unsaon tumanon og dili kay maminaw rata. Nga matud pa, dawatan nyo sa kagop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Busa kung sa adlaw sa katapusan nalaglag ka, malaglag ka, kana kay maunay imong gikinabuhian karon. Sa adlaw sa katapusan og maluwas ka, kana kay maunay imong gikinabuhian karon. Susiha ang kasulatan, Brother Momi, uban sa nang naminaw, kumusta ang imong pagkinabuhi karon? Pag-abot unya sa adlaw sa katapusan, maluwas ka ba o malaglag ka? Piliin ning duha kay aron ka makapangandam sa dili pa muabot ang adlaw sa paghukom. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpatinaw, pagpasabot sa natinawan og nakasabot na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby. Okay, dikon salamat Brother John. Ato sa ning basahon, tagdon taning mga mensahe nga atong nakita dinhi. Okay, niya si Julie Ann Hista Abalye. Salamat sa paglab ug pagpray. Niya sad si Jolito Joy Dilaw. Mayong gabi, Brad Libby. Og Brad John, niya napunta, nagtanaw ninyo diri sa Kawit gihapon. Gikumusta nako ang atong mga kaigsunan sa Silagon Church, sa Lumagas Family, Umpad Family, og sa akong mga ihado og ihada. God bless na lang sa tanan ila binagyod ninyong duha. So God bless also Brother Jolito Dilaw. Anyanyasad Sister Vanessa Maglasang, maayong gabi sa tanan. O God bless po. Okay, God bless also Sister Vanessa. Anyanya po Smilio Silasol. Amen. Anya John Michael Cinco. Good evening Ninong John o Kuya Libby from Kamansilis SDA Church. So, thank you kayo sa mga kaigsunan sa nato diya sa Kamansilis SDA Church. No? Salamat sa inyong pagpakiguban. Anya na ato nililion ang pikas niya si Brother Jeffrey Arrogante. Anya niya si Brother Edwin Iscario. Marlita Edar. Niya po si Carlos Lumapak. Ato pong nakita si okay. Okay mo ni ato mga nakita higala sa screen, no? Muadto na ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Agyon sa to niya paghanay Brother John yung pangutana. Ang iya dire Brother Libby sa Biblia, kita naluwas sa grasya o maluwas sa pagtuo kang Kristo. Ang kamo maluwas pinaagi sa kasuguan sayop mo. Pangutana ni Brother Mumi Pascual. Okay, salamat kayo Mumi Pascual sa imong pangutana. So, tinuod ng gingos Biblia, maluwas pinaagi sa grasya. Ako nang basaw na kanang verse nga ato nga saiton dinhi sa ato nga basa sa Episo 2 bersikulo 8. Okay, paminawa ako ning basahon dinhi unya ato ning ipasabot, no? Kung unsa ipasabot ani nga verse. Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo. So gipasabot ni San Pablo, pinaagi sa grasya kamo nangaluwas tungod sa pagtuo. So, kining grasya mao ni ang kaluoy. Tungod sa kaluoy, sa lain pagkasulti, tungod sa kaluoy, naluwas ta tungod sa pagtuo. Sa ito pa, kung wa kay pagtuo sa grasya, di ka maluwas. Maluwas man ang tao sa grasya pinaagis pagtuo. Kinsa may grasya, kaluoy, mga higala, nato nga makasas Pablo, nag-ingon San Pablo nga ang tanan nakasala sa Roma 3:23.
nakasala ang tanan og nakabsan sa himaya sa Dios. So, sa Roma 5:12, sanglit ang tanan nakasala man. So kitang tanan mga sinner ta, o kay nakasala man tang tanan, ang bayad sa sala kamatayon man. Unsa nang kamatayon na, munang gingos panadayag 21:8, ikaduhang kamatayon sa impernos kalayo. Apan pinaagi sa grasya, naluwas ta tungod sa atong pagtuo. Sa atong pagkamakasala, paingon ta sa imperno, pero tungod sa kaluoy sa Ginoo, naluwas ta tungod kay mituo ta niya. Kay kita nagkinahanglan ta og grasya, kitang makasala para tang maluwas. Sa atong mabasa sa Tito 2 versikulo 11, kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao, ang grasya sa Dios gikapadayag. Kitang tanan mga tao kay nakasala man tang tanan, nagkinahanglan tag kaluwasan. Munang atong mabasa diha, kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Wa gyud maingon nga mura ng tawhana, mura ng grupuha, mura ng mga nasura, mura ng mga tribuha. Ang gisulti sa Biblia, tao. Kay alang sa kaluwasan sa tanan nga mga tao. Apel ko, apel ka, apel tang tanan. Ang grasya sa Dios, buti pasabot, ang kaluoy sa Dios gikapadayag. Unya kinsa man ni siya gipadala sa Dios nga kalibutan aron ta makabatog kaluwasan. Kinsa maning kaluoy sa Dios gipadala sa kalibutan, ang iyang bugtong anak manghigala. Kanang sa Juan 3:16, kay gihimumaw sa Dios ang kalibutan nga tungod niya na iyang gipadala ang iyang anak nga bugtong aron ang bisan kinsa nga mosalig kaniya dili siya malaglag, makabaton siya kinabuhi nga walay katapusan. So tungod sa gugmas Ginoo, iya tang gigrasyahan, gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak nga niskalibutan aron magpakamatay puli nato. Kay kita untay angayan nga ilan naluoy ang Dios nato. Munang atong buhaton aron matubos ta mutuo ta ni ana. Kay ang grasya madawat nato na kung naatay pagtuo. Pero wa kay pagtuo sa grasya higala, di kita kadawat yan ang kaluoy sa Ginoo. So tuhuan na to ang gibuhat ni Kristo nga nagpakamatay alang nato nga makasala aron ta makabatog kaluwasan. Kaya ingon ang Juan 3:16, ang bisan kinsa nga mosalig kaniya dili malaglag, makabaton hinuon siya kinabuhi nga walay katapusan. Pagtuo nimo kang Kristo manghigala, ning tuo kas grasya, naluwas ka sa silot sa imo og sa ako mga sala. Naluwas ta, kang word naluwas, past tense na siya. Naluwas ta, pinaagis tong pagtuo. Pero di na ingon nga kaluwasan nga, muadto na taglangit. Wala. Naluwas ta ba? Gikan sa silot sa atong sala. Kay silutan man ta. Impirnom ta tungod kay nakasala man ta. So pinaagis kamatay ni Kristo, giluwas ta og katong kamatay ni Kristo, yang gibuhat sa krus nga pagluwas na ito makasala, maangko na to kana kundo na tayo pagtuo. Karon, ang taong naluwas na tungod kay mituo sa grasya nga mao si Kristo mahigala, naluwas siya gikan sa silot siyang sala. Unsa may buhaton niya? Unsay buhaton sa naluwas? Kay gilukat naman ni Kristo ang silot sa atong mga sala. Unsa may atong buhaton tapos ta na luwas sa silot sa sala? Adto sa tag-unsa man ni ang kahulugan sa sala. Sa unang Juan 3 versikulo 4, ang Biblia naghatag og kahulugan kung unsay kahulugan sa sala. Ang Biblia nagsulti, ang pagpakasala mao ang paglapas sa sugo. Ang paglapas tayo sa sugo, maunay pagpakasala, higala sala, doon na siya. Ang meaning sa sala, paglapas sa sugo sa Dios. Muna siya. Nganong giluwas ta tungod kay mituo ta sa grasya nga mao si Kristo mahigala.
giluwas ta sa silot sa atong sala. Ang sala paglapas man sa sugo. Human ta giluwas ang pangutana. Magpadayon pa ba ta paglapas sa sugo? Dili na. Sama pananglitan, nakalapas tas na po kasugo. Nagsimba tag Dios-Dios, pasipala tas Dios, wa na to tahurang adang pahulay, wa na to tahurang tong ginikanan, nagpatay, nanapaw, nangawat, uban pa mga sugua. O niya, kanang mga sugua nga atong gilapas, napasaylo ka ni ana sa diha nga mituo ka kang Kristo nga nagpakamatay alang nimo. So kadtong bayad sa imong mga paglapas, si Kristo in taon ang nasilutan dito sa krus sa Kalbaryo. Humanta, gilukat ni Kristo ang siluson sala, ang atong buhaton mahigala. Dili na ta magpakasa. O dili ta pagkasa. Kung sila buhaton sa tao aron dili magpakasala, kay ang pagpakasala, paglapas man sa sugo, ang buhaton dahigala, mutuman tatasugo, no? Ang taong naluwas, pinaagi sa grasya tungod sa pagtuo kang Kristo, mutuman sa sugo, na ay mga tao kusog kay muangkon, naluwas na may pinaagi sa grasya tungod sa pagtuo. Pero nagpadayon sa pagpakasala, nga naman, kay wa magtuman sa sugo, lapas sugo. Pangutana, kinsa may manag-iya ana, anang tawhana, nga ang prinsipyo naluwas sa grasya tungod sa pagtuo, unya di na mutuman sa sugo. Sa unang Juan 3:4, ang pagpakasala, paglapas sugo man. Ang 8, ang atong mabasa higala, kadtong nagapadayon sa pagpakasala, nagpadayon paglapas sugo, iya sa yawa, kay ang yawa nagpakasala man usab sukad pa sa sinugdan. Kuya day kay na. Ang tao nga tapos siya napasaylo ang iyang mga sala, pinaagi siyang pagtuo kang Kristo, nagrasyahan siya, unya di na siya masilutan sa impierno, unya magpadayon gihapon siya paglapas sugo. Ang muangkon nimo higala, muangkon ako, ingon ang Biblia, ang nagpadayon pagpakasala, iya ni Satanas. Oy, kakuyaw ana. Iya siyawa. Munang atong tarungon og sabot ang Biblia. Atong tarungon og sabot ang Biblia. Ang Biblia nagsulti higala nga maluwas ta pangis grasya tungod sa pagtuo. Pero ang taong naluwas, dili magsupak-supak sa napulo kasugo. Mutuma na ang taong naluwas. Nga naman kay kung magpadayon ta pagpakasala iyang siyawa. Kay kinsa may original di anang nagmalinapason. Ang Biblia nagsulti, kay ang yawa nagpakasala man usab sukad pa sa sinugdanan. Ang yawa na higala nagtuo ba na Santiago 2:19, nagkurog pa gani ang yawa, nagtuo siyang Dios, pero wa nagbantay sa sugo sa Dios. Kung ang usa ka tawo sad nagtuo Ginoo, nagtuo siyang naluwas, pero di mutuman sugo sa Ginoo, kuyaw kay liwat sa yawa. Kaya Biblia nagsulti, ang nagpakasala, nagpadayon pagpakasala, iya sa yawa. Munang atong pamalandungon kanunay, ang handom na bas Ginoo, ang tao nga iandalhog langit, mga tao nga nagundang sa pagpakasala mahigala. Sa atong undangan ng pagpakasala, aron ta maluwas. Okay niya kung basahon, niya si Million Silasol, niya si John, niya si Bernice Adams, to ani sa Okay, ma'am. Maayong gabi diha, ma'am, sa Florida, USA. Thank you so much, ma'am. good day sa inyo, Kuya, and to all our listener. Niya po Sria Katamko Alburo, niya Romirian Pilalente Tomakas, niya asad si Geraldine Andriano, Lynn of Career. So, ano ito nabasa ang mensahe tungod kay wa na tay time, sa di pahingpit na puso ng aton tulumanon ni ang aton team song. Mga hingala, tatampo kita, dalampanan,